mabigit usab, mamuhat usab, magaandam sa itong mga kasing-kasing na magampo na kita. Among Dios amahan nga labing gamahanan, Ginoo dalaygon ka sa among pagdiri. Daghang salamat Lord sa imong pagtabang, uban sa ilang espiritu, magiya ka namo sa among mga pag-ampo Ginoo. Lord, salamat sa imong giandam nga katubagan kay kini among mulaton, kay kini mao may maghatag ug kayuhan karon. The best na imong tubag Lord God. Lord, sa among pag-isgot sa imong pulong, ikaw Lord, magalabas nini, mamuhat ka sa matag sa manalangin ka Ginoo. Uban sa tabang sa balangin espiritu Ginoo, nga may magpahuluna nini sa among mga kasing-kasing Ginoo na Ginoo. Ang manakulod nga imong instrumento, ikaw Lord andam sa pag-share ni Ginoo Lord. Labaw ka Lord sa akong gipreparar, gitunan, magapadayag ka, magapalabas ka sa imong mensahe. Ikaw Lord ang saligan kay wala kay mahimo kung wala kay pagtabang. Salamat nga Dios, dalaygon ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay mga igsoon, ang atong paghisgutan nagapadayon kita dinhi sa sulat ni Apostol Pablo linamdagan sa Dios sa Episo kapitulo 5 bersikulo 5 paingon sa 9 mga igsoon. Gingon dinhi Episo kapitulo 5 bersikulo 5 paingon sa 9. Timan kini, walay tawo nga sa lawayon, law ay uhakog. Kay ang kahakog mo ay usa ka paagi sa pagsimba sa Dios nga makaambit sa kingharian ni Kristo ug sa Dios. Ayaw ka mo patuntog ang bisan kinsa pinaagi sa mga pulo nga binuang kay tungod ini. Mahiagom sa katungod sa Dios ang musupil kaniya. Busa likay gayon ninyo kining mga tawhana. Kaniadto dulong ang inyong kinabuhi apan karon may kahayag na sukad nga kamo nahimong katawhan sa Dios. Sa kinahanglan nga kinabuhi kamo ng mga tao nga iya sa kahayag. Kaya ang bunga sa kahayag mo ang kaayo, katarong o kamatuoran. So, sa itong illustration, si Paul na illustration ng so, ang prutas mailagayon sa iyang bunga. Dili ta malipat ana, no? Pero kaning prutas nga makalilibog kaning simpidat, no? Adunay combination sa nangka, no? Nangka, marang o kaning durian, no? Makalilibog siya nga prutas, no? Pero mga igsoon, sayod ang Dios, no? Nga unsa ang prutas mao gidangi ang bunga bitaw sa Dios. So, mga igsoon dili ta malipat, no? Kay ang Dios labaw nga dili kay patunto mailan malipat mga igsoon, no? Atong previous nga mensahe kay napumunta sa Episo, no, kini sulat ni Apostol Pablo ana didto sa mga Kristohanon sa Episo, no? Ang kinatibuk ang tema niini ang kinabuhi diha kang Kristo. Unsa ang kinabuhi diha kang Kristo? O kining chapter 5, ang pagkinabuhi diha sa kahayag kita ninyo sa inyong mga Bisaya version ng Bible, ang pagkinabuhi diha sa kahayag ang title apan sa English sa NASB, be imitators of God. So sa ato mga previous mensahe naka-iskuta ang anak katawhan sa Dios muliwat kayon kaniya sunod kay Kristo kinabuhi diha sa gugma, dili sa daotang templo, dili sa mahugaw kinabuhi kundi mapasalamaton. Karon nga mensahe ang atong title, mga angay timan-an isip katawhan sa Dios. Kay mga igsoon, nakabalo gayud kayo sa Pablo, no? Ug ang mga taga-Episo, bisan sa atong panahon karon, nga atong timan-an isip katawhan sa Dios, wala kay tao mahugaw kasulod dito sa langit. Tanan ta halos nakabalo, bisan ang mga dili Kristiyano, wala nakabalo sila. Nakabalo ta nga walay tawo mahugaw ang makasulod sa langit. Sa verse 5, magkanayon timan gini walay tawo nga sa lawayon law ay uhakog kay ang tagkog mo sa bukaan kasi pagsimba sa Dios nga makaambit sa kingharian ni Kristo o sa Dios. I-remind ta, giklaro ta, sigurado with certainty dili kay pwede dito ang mahugaw. Walay hugaw nga nakasulod sa langit, no? Walay
walay mansa, no? Tanan nga makaabot dito perfecto. Wala nga wala gyud sa ato pamaagi nga makaabot dito kay dili man ta perfecto. Kaya parang ato pagtuog ang Kristo Jesus, walay hinungdan nga makadayon ta dito sa langit mga igsoon, dito sa ginharian ni Kristo. So mga igsoon, kung nakatanda natin mga iskutan sa lawayon, laway, no, hakog, dili o dili gay na madala nato kadto sa gingharian sa Dios. Ato kanang itugyan kang Kristo Jesus aron kita mahiluan, aron kita mabag-o, no? Kanang kinaiyabang ang hugot ng tasa. Pasagdan na nato atong kahilaw sa atong lawas. Bahala na mabalda ang kamaturan, no? Bisan sayop. Pwede na siguro ni. Gusto nito sa Ginoo nga happy ko, happy ka. No? Kana bitaw mahigugma ta sa butang labaw kay sa Dios, no? Mas atong gipalabi kana ang gitawag nga selfish mga igsoon. Usa kana kapag simbang Dios Dios, magsimba sa binuhat kaysa magbubuhat. Hingpit na pagkahilimot sa magbubuhat ng igsoon. So muna itong angay timan-an, ang isip kita katawan sa Dios, una, wala gayoy tao nga makasulod dito sa langit. Walay mahugaw, walay tao mahugaw ang makasulod gayoy dito sa langit. Kedua, dili tangay magpailad sa mga mahugawng tao. Verse 6, ayaw ka mo patuntok ang bisan kinsa. Pinagi sa mga pulo ng binuang kay tungod ini kaya agom sa katungod sa Dios ang musupil kanya patuntok palipat sa mga pulong binuang. Pulong pa lang, no? Gipahimang nuan na ta. Pulong pa na palang samot na. So, makita na to sa pagkinabuhi, no? Nalantawan na ni Pablo, nakita, na-discern niya, na naa ang mga mini, ng mga magtutulog. Dili kayo palipat na naagani nagalihok bisan sa sulod sa panagtigom, no? Sa mga iso na atong paglikay niya na pinagi sa pag-ampo, sa pagmapadayunan ng pag-ampo, o pagkinabuhi ng matirad-anan sa Diyos, no? Pulong nga binuang mga palusot, aron lang supil, aron lang dili mosunod sa pulong sa Dios. Pwede gyud, no? Daghang kay pamaagi. Wa kag verse, imo na yung tagaan justice. Ang gusto nimo nga mahitabo aning pulong sa Dios. Mura na dahil pwede na paminaw, no? Mapan mga igsoon ang pulong sa Dios kamatuoran, eksakto, wala na pwede ilisan pa, wala na pwede makarason pa. Mura na nga. Muna pulong sa Dios pero let me explain. Let me explain. Tagay sa sabi sa kini ang pulong sa Dios pero atong tagaan kaya na mga igsoon, ha? Kung dili nato madawat, dili nato dawaton sama na ang Dios, wala nato gidawat. O sigurado ang giingon mahiagom sa kapungod sa Dios pagasilutan gayon. Jeremiah 2:17 ang mga tao nga nagpili sa pagpamati sa akong mga pulong gipunaya nilang sulti nga walay utang mudangat kanila. Giingan sa nila ang tanang gahig ulo nga walay katalag man na moabot kanila. Tuwa na, wala yan na bitaw nga pag-istorya. Yung tuwa na, nga dahil daw tang mudangat ninyo. Wala lagi, wala lagi. Palayan lang mo sa inyong pagkinabuhi ngayon, anak, na. Hinga nila dili angay mahadlok sa kasuko sa Dios. Kay lagi, bisan pa nga nagbuhat tayo nga ni, apil gyapon ta sa ginghari at sa Dios. Bisan to nagsupak sa Dios. So muna ang ilang mga bakak na ginasulti. Saka nga klase sa katungod sa Dios. Ang Dios nga taas kay pasensya. Kinsa kay makapangahas pagong mga igsoon, no? Ang ganaon. Let no one deceive you, sa English, or sa lain na hubad sa gipalabdan, no? Sa amplified. And let no one deceive you, encourage you to sin. Mo mo magadanin nimo sa pagpakasala. Darat of God comes to those who habitually doing sin. Bisan pag atong family, close friends, kauban sa ministry, bisan pag pastor, bisan pag leader, basta gani mo tulibagbag ng igsoon. Let no one deceive you or deceive me, no? Dili kita palipat. Mateo 23:28, sa samang pagi sa gawas, makita sa tanan nga kamo maayo apan sa sulod puno kamo sa pagkakaroon og mga sala. Kolosas 2:8, busa matnguni nga dili kamo matunto sa lipat-lipat sa tahanong kaalam gikan sa pagtulungan
nga gikabilin-bilin sa mga tao ug gikan sa mga espiritu nga nagahari sa kalibutan padili kay gikan ni Kristo. Kani bitaw giingon nga gikan ba na sa mga kabilin sa mga katigulangan no. Inaman ato nga tuwan kay gikan ba kita sa katigulangan nagsugod ba kita sa mga katigulangan. Pero asa may mas tigulang, asa may mas una, di ba ang Dios? Ang Dios at parang ato mga katigulangan isupil man sa Dios. Kita po nga nasunod di po mapalayonan kay kasunod nato ang mga katigulangan nga nagsupil sa Dios. Pagkatulong subay sa kamotoran kat sila bless diyan ha ma dingan diha let no one deceive you encourage you to sin na sila mga masupilon nahintag paagi aron supakon lang yun ang pulong sa Diyos tawag silang sons of disobedience anak sa mga masinupakol amplified version sa Ephesians 2:2 din ikaw kaniadto nagtakaw kamo nagsunod sa mga pamaagi niining kalibutan na influensyahan niining presenting panahon sumala sa prinsipi sa gahom sa kahanginan si Satanas no ang espiritu karon naglihok sa mga dili masinugtanon ang mga walay pagtuo kinsa naging away batok sa katuyuan kinsa sila Satan is their father sila anak sa kaaway no? Tao sa pagpakon mga tao walay pagtuo ang mga naging away batok sa katuyuan number 7 busa likaygid ninyo kini mga tawhana sa English do not partners refuse all partnerships pagpakita nga wala na imong Diyos sa ilang kinabuhi. Likayan, no? Pwede na to masangyawan, di po pwede nga. Likayan din mo. Saan na ito magsangyawan? Pwede na to sila masangyawan, marriage out, mabagustuhan, but likayan kung nagpadayon pa sa pagsupil o nagpadayon pa sa dulong ng kinabuhi. Kaya may tabo, mas ikaw kay noon ang ilang paguyod sa ilang daotang pagkinabuhi. Ha? Kung nagmagahit yun. So Jesus said, "Go and sin no more." Muna iyang gingon atong babae no ilang gi akusar nga nasakpan gyud no? Na napaw no pan mga tao sa may angay isilot kaniya no kaya ang balaod nagingon batuon siya hangtod mamatay. Then ipadayag ni Kristo Jesus ang ilang mga sala. So naglataw silang tanan walay niunang bato. Say, walay sala sa inyo, may muunang bato no. Wala nakaako si Ginoong Hesus lagi ang walay sala so siya ra ang malarong bato pero wala niya bataw batuhang babae ingon siya lakaw sin or ayon na pagpakasala no so mga mga igsoon dili ta uh, magpadayon sabay sa mga nagkinabuhi diha sa sala no mura ra tag nag-agree sa ilang pinangatan mura ra tag encourage sa ilang sinful practice no okay ra na gina basin buhon matakdan pa ng tagay so dili sa ingan nga kay gilikayan dong tanadayon kun dili kaluoy kapitbabaw iampo na mamuhat ang Dios sa iya o ilang mga kinabuhi so kung di nato ligtan so isa pa man nga nagpadayon sila sa ilang pagpakasala ang kaluoy na gihapon sa tong kasing-kasing nga mo imong patigbabaw o mo na hinungdan nga ato sila gyapon sa pagpapaya ang dili pagtuman pagbalik ka na sa dulong nga kinabuhi dili pagtuman mas nula pag yun siya nahawas gikan sa dulong nga kinabuhi no wala pa kaniya balang espiritu nagpaklaro wala pa espirituhan ng kaluwas kaya na ang balang espiritu gamahanan man ang balang espiritu kaya pag-o sa pagkatao no klaro nga wala pag gusto relasyon sa Dios ay lagpas sa eternal life no ang verse 9 apat ko mga piniling katawan ang mga harianong pare ng bala ang nasod dipili ka mo sa Dios ang paiya ang pagsangyaw sa mga kaibuhat sa Dios itawag ka mo niya gikan sa kingit-ngit ngadto sa iyang kapila dili man kita perfect dayon tanan pero sa kadugay sa panahon ng kauban sa fellowship nakadungog ng mensahe pero wala gyapon na bago sa mo na hinuon tangilan og bibiya kana wala na tayo ayan tanti kay mga igsoon kamubuton sa Dios dili na pwede magpadayon ang panagtuban kay basta kita na iyan sa man ma-employin siyahan. Una mga igsoon, ang
ingat sa 1 John 2:19 mibulag ka nato kini mga tawhan na dili man sila tinuod nga sakop sa ato sila mga tawban magpabilin unta sila kanato panamiya sila ang mailang mo sila dili tawban so dili po natin itanan no kay naman po yung mga kaigsunan nga niya panagpalayon niya po sa pag-alagad ni Kristo. Pantuan na sa laing lugar, na lahi ng mundo kapag sa susamang pagtulunan nagapadayon. Ang Hebreo 4:6 dili na gayud pakahimo kung painawsul pag-usab kadtong namiya kay kaniadto diha sila sa kahayag sa katilaw sila sa gasa sa langit kung nakapakig-ambit sa Espiritu Santo. Nahibalo sila nga maayo ang pulong sa Dios. Nakapagampan sila sa gahom sa mamay kadto ikat. Verse 6, at panamiya iyapon sila. Dili magpapabalik kanila sa paghinulsol kay gilansang nila pag-usab ang anak sa Dios ilang gipakaulawan ang tubangan sa tanan. So may tabo mga igsoon na nahisama sa bitin na tisok dito sa nahulog sa dapit ng tunukon ng sagbuton. Nakadungog sa mensahe patungkol sa mga kabalaka, tentasyon, mas utang, nga mo'y ni patigbabaw na hinoon imbes sa sa Dios wala gid sila tubo og tarong wala nagbuka o ang atong basahon ang Mateo 7:15-20 diha na to makita ini dili gayud mamungag maayo bungay so siya nga mga angay timan-an isip katawad sa Dios wala gay tao mugaw masulod sa langit dili ta angay pailan sa mga mahugang tao kundi kabulo kinabuhi mabukaw. Verse 8 kaniadto dulo mga inyong kinabuhi apan karon may kahayag na sukat kamo na imong katawad sa Dios sa kinahanglan ng kinabuhi kung ingon nga mga kaayag ingon nga mga tao nga iya sa kahayag gabung sa kahayag ng kaayo katarong o kamatuoran sa una puno ta sa kangit-ngit full of darkness ang giingon sa English sige man Jesus may nag-awas ka na tugikan dito siya ang dako o katingala ang kahayag yan ang kanatong tanan sa tibuok kalibutan ang John 1:4 o 5 o 9 ito na akong 11-12 diha sa pulong ang kinabuhi mong kinabuhi mo ang kahayag sa mga tao ang kahayag ng diha sa kangit-ngit wala makabuntong niini ang kangit ang matuod ng kahayag mo ni sa kalibutan ang tanan kadalagan sa iyang kahayag yan ni sa kalibutan niyang katawan apan wala sila tawag kanya kantong idawat salig kanya gihatagan sa niya sa katungod nga mahimong mga anak John 12:46 may niya ako ingon nga kahayag sa kalibutan aron ang tanan nga nagtuon na dili pabili wala imposible kayo ang nagtuon ni Kristo Jesus ang dawat Kristo Jesus dili ngit paghihapon sa algitran ng kinabuhi ito paghihapon sa paggrasya sa Diyos ng isa dili ito makapanginambang mo sa verse 8 sa English for you were once darkness but now you are light in the Lord walk as children of light sige na amak muhatag kahayag taliwala sa kangit-ngit sa mga pagkinabuhi na nakapalibot sa matagos sa small lang ang kahayag pero daghan ta nga nag-aman may makahatag na kong transformation na mahimo sa kalibutan. Willing ang matagos ng paggamit sa buluhaton sa Dios, kinabuhi niya sa madagdan agad. Kung kita manggaling kahayag ang kinabuhi sa ngit-ngit, unsa ka great, unsa ka grabe how great kaha kung ang light becomes darkness. Kung sigurado kay kita nadalagan man ni Kristo Jesus magkinabuhi kita mabukaw application simple lang so na ba kita yung mga bungay so sayano na to nga pag-invite sayano na to nga pag-share sayano nga pagkinabuhi in applying God's word mga nadungog na to sa wali mga nabasa na to sa Bible padayan sa Diyos sa ato sayano nga panghuna-huna naabay bunga ang bunga niya ang sagingon goodness o kaayo righteousness o katarong truth o kamatuoran kanang tanan gikan sa Ginoo gikan sa Dios dili gikan
Kanato. Filipos 1:11 ang prayer ni Apostol Pablo, mapunoon niya ang inyong kinabuhi sa maayong hiyas gikan ni Kristo, Hesus Kristo, alang sa maya sa Dios. Kabahin. Yan yung mga igsoon ang atong bunga sa atong pagkinabuhi di sa kahayag nahimo ni siyang kabahin sa inyong iban sa atong spiritual gubat mga igsoon. Ang Ephesians 6:14 sa pangantam ko mo gamita ang kamaturan. Gamitin ganyan. Hindi na bakos ang kamatarong sa tipod sa tugan. Ang sanaan kamaturan ang pagkamatarong mga igsoon. Kung nakakita ana nga pag kinabuhi dili ta basta-basta bukan sa pagpagtaon. Kabalo ang Dios. Kung nakabalo kita sa kamaturan, kita sa kamaturan, kita sa kamataran. Makaingon ta nga, ang sa taon ang ako naglandutan, no? Dapat man kanako ang Dios sa akong pagkinabuhi. Sa muna yan, sa conclusion, ingatan ko sa pagko sa Pilipos 4, sa pangibig, sa katapusan, igsoon, mga igsoon, punaan, sa mga butang maayo, mga daygon, sa mga butang na to, libro, matarong, bukli na tao. Kung alam doon, verse 9, ito kita sa buwan, nga nadawat, nakita, dili ka na ako, huwag Diyos, naghatag ka lang sa kanila, magbuban, kanina. So muna, mga igsoon, padayon sa pagkinabuhi, nga matarong, padayon sa kanaa sa kamaturan, diha kang Kristo Jesus. Pahimano, Pablo sa unang Timoteo 6:11, 12, apan kay ikaw iyaman sa Dios, di kay kining tanan paning kamuti nga mahimo kang matarong Dios mo. May pagtuo may pagigugma may nagtusulod pa. Kamuti kutob sa imong mahimo. Kaning context ni nagtinguha bitaw nga mas sapian nga manato no. Dapat tabang sa pag-ampo sa Dios na makinabuhi ang pagka-contentment no. Kahayag mo kinahanglan nga kondisyon ni anang itanom ng kinabuhi mo tubo mo mga samtang kahili mo nang kalaglagan. So atong challenge mga igsoon padayon sa yano nga pag-invite, sa yano nga pag-share, sa gimension din sa prayer na yano share sa tulong no? Sa yano nga pagkinabuhi flying dyan sa yano nga pangunahuna katarong kamaayo o kamatuoran panahon sa uh, family gathering, family reunion, tulog, may gala ang mga pamilya na kana atong i-apply sa tabang sa balance sa atong panapos o kana ang mga angay na atong isip katawan na wala gaya tao mahugaw makasulod dito sa langit sa kita angay mahilan yan ang mga namulong o kinabuhi dili makinabuhi kitang mabungahon diya sa katarong kamaayo kamatuoran. Amen mga igsoon. Tabang sa balang espiritu o sa makananayon nga atong pagdebosyon sa atong buhi ng Dios. Nalay ko ng Dios yung pulo magambot ha. Labing kamahal nga Dios, salamat sa imong pagkamaayo. Salamat sa imong pulong, Lord, ang pag-ampok. Patisok kini sa tabunok na bayan sa among mga espirituhanon nga kinabuhi. Kini, Lord, gamitan nimo sa imong balang espiritu na magpahinumdum ka na sa pagkinabuhi diha sa kahayag sa pagkinabuhi na imong kahimot ang Ginoo. Lord, wala kay mahimo sa pagbag-o sa among kagalingon sa pagkinabuhi sa kamaturan, sa kamaayo, sa kamatarong kundi nagasalig kami sa tabak sa imong balang espiritu Ginoo. Mamuhat ka sa matagos sa pagkanamo Ginoo. Himuha kami ng mga panalangin, Lord, sa among mga pamilya, sa among komunidad, sa among trabahoan, bisan asa man kami ni madalon. Lord, bisan unsang sitwasyon pagpiga kanamo Ginoo, himuha nga matarong kamaturan, maayo pagigihapon, kawas sa among mga pensyon. Salamat kay Dios dalaygon ka. Among ibalik kami ang tanang salamat sa Ginoo sa ngalan ni Jesus. Amen. So,